Hi mga karon bell, maubihong Martes kaninyong tanan. Nag-grade kog obe, nya di ko ganahan long agor, ganahan kog nahago-hago, gikudkod nako, gibutangan ako og tunga sa condense, gibutangan ako og duha ka itlog, ug upat ka kutsara nga harina i-mix-mix nimo siya hangtod matarong siya halo. 63 itong nagasto ani tanan. Samtang naghalo ko diri ilalahon sa ninato ang obe, in English purple yam or water yam or winged yam. Nya ang scientific name niya kay Discaria alata. Huwag mong ismulin ang ube kay according to Susan Maccabi, RD, loaded with vitamins, minerals, and antioxidants, highly nutritious, great source of carbs, potassium, vitamin C. Niya maka-fight siya sa cancer, makatabang po siya pag-manage sa blood sugar, makatabang po siya sa lower blood pressure, maka-improve po siya sa symptoms of asthma, maka-promote siya gut health, very versatile din siya. Another no rice lunch na sa karon. Pwede sa ipaligid di mo sa asukar before ka muhungit or okay ra walay asukar kay tamis naman siya kanan may condense, di ba? So solve na kaayo, good for 8 na siya. Nakapaniud to pa mi, nakapa-snacks pa mi sa duha ka technician ka naguba among computer. So ang kagutom ko, giluwa sa lagutmon mo. Salamat sa nagtanom ani. Enjoy your Tuesday everyone. Amping mo sa iyong tagsag sa kabalay ug sa iyong tagsag sa katrabahuan. Happy Tuesday lunch everyone. Mo kay na Ron Balgams.